Hello guys, mga tumigkuan, dagat. Mga ligo sa mi guys. Pabugnaw sa mi. Hello guys, dumating kami dito ilalilin og nandito na si Mother. Sayo si Mother nagtugbong. Ikaw nagulay nangka, Mother? Yes. Si Mother ang naggulay sa nangka. So, dirita sa kusina paingon. Tanaw na to sa ilang giluto. Nagdiretso ko sa kusina. Kaya kalingaw na sila og luto. So, tanaw na to ang ilang giluto, guys. Wow. Manok na guys, di parisiko. Para adobo. Tanaw na to ni insa ni. 1, 2, ready, go! Wow! Basta doon ay mga okasyon guys, dili gid matabo nga walay humba. So nagihumba. Si Father ang naghumba dani. So atong kuraw. So naora guys. Pagkalami sa humba. Pagkalami sa humba. Humok na siya. Nabigyan ng humba guys. Basta humok ayo. So ang kusinero dani si Budog. Pero si Papa ang nagluto sa humba. Si Budog na ang sa manok. Ayan. Abang-abang na lang kayo mamaya sa dagat. Kasi padagat kami ngayon. Sabi ko suba. Ha? Wala may suba din hinga kuan dako. Si Budog pod kasabay sila ni Koreana og birthday. So, kaya mang birthday karon siya among pa lotso. Siniro karon nagkukasukas. Ngano ka na siya? Nagkukasukas. Okay ka rilo na agasa man ka. Agon tanaw ko sakto na ba ang lutuan. Hagogo. Kapasar na ba? Agaga. Wala ka na ba ako mga tagaan sa pinaspuhan oy. Pikas kuan Pasko bali karon kabuang ni rilo na. Ha? Sambog? Daw na kaluto nagbalanghoy. Kisay lugar ang balanghoy len. Si Mother ang naglungag sa balanghoy guys. Daw ito kanin. Daw kanin saka ni siya. Nangka. Mayroong gulay nga nangka pagkalami sa nangka guys. Kana para na sa pansit. Ito ang pansit guys. Manghugas na sila og plato. Manghugas na sila diha kay daghan ng hugasan. Mabutan gani guys. Butan lang sila pero talagsara. Talagsara na sila mabutan guys. Hi guys, ako nagluto sa pansit. So kuan ako sa manok. Manok ang among sagol sa pansit. Ate from California. It's my favorite pansit. Nagluto na ako pan ate pansit. Nagdila-dila abang kalayo. So ayan na, ato na din na siyang ato na nang pabukalon. Kaya ato din na siyang lunuran sa pansit. Yan guys, inanay nagkuanog. Nakaluto na kong pansit guys. Wala akong i-video dito kay kuan. Wala ko naka-video dito sa kusina kay ako na lang nabilin ay si Mimid eh. So ato na ning babawan og sibuyas dahon. Nandag ko kay paghiwa ni Mother. Pero okay lang, kaon na siya guys. Muna among palon. Dakan kay magpalon karon. Thank you kayo. Ate Giselo, Ma'am Pinay Beauty, at California. Okay, salamat sa inyong i-share na blessing para kay Lingling. Gipaningot. Gipaningot ko guys. So, nakaluto naman ta. Gipaningot ko maayo. Nakaluto naman ta. Pangitaon na tong taklob anang kuan kaldirin. Kaya si Lilin, busy po ato nag-atiman sa kuan. Nag-atiman po sa nang lakaw na. Di, igo ba ni di?
Okay. Nakakita na ko taklob ako na ning kuanan. Hugasan kay abog siya. Me. Guniti sa nini. Ana. Ana pag gunit tarong. Ito sa niyong hugasan guys. Ako. Ano pre? Okay, human na. Ato aning itaklob. Ayan. Ito na ka? So, human na guys. Ito na me? Ato na mi. What's up ya? What's up? Yan guys, paingon nami sa dagat. Si Lilin og si Rere. Kami dongan. Aman. Naglakaw man. Ha? Punta. Punta. Guys, nahupdan may gasolina. Nagbalik sa alam niya, nagtubil. Diba siya nagsaba nga, kuhan mo, gasolina, nahupdan hinon mi. Init pag kayo. Nagpalit pa man midaan og coke, litro. Ha? 16 off. 16 off. Hi guys, dumating nami dito sa dagat. Ayan, si Alan. Ano ba? Dog! Ayan. Ano sila din hinag. Kuan. Wala nangaligon ang mga bata. Nangaligon ang mga bata guys. Kami, mapaman ni nag-abot. Hey guys, mag-una mi sa dagat guys. Di-apay. Mura ni ko bro. Una mi nila. Mga pilingaw dami guys. Mga kapilog. Mag-guy guys, kulang din. Na, na, sa tangki ayon. Ay, birthday boy manian. Hello guys. Mag-una minala guys. Sedusin naman dahil no. Si kuya mo driver no. Kaban na guys, si Bintoy, si Jerry, si Lingling, din si Kuya. Tapit-tapit, pag ito dyan, agka lang balay. Padagat na po guys. Bawa ko yung natuwa. Ay, katuwa. Hindi puso, Dani. Dani sa let's get antoy. Nakasulod na katoy. Sulod na. Kapila na. Nakakaya na ko
ko dagat ba niya. Ako rin siya nagpaklaya ulit. Nagkukuan lang sila. Mama kasi sila. Ay, iwan ko. Ako rin siya nagpaklaya. Put na medyo sa dagat guys. Kabot na mi sa dagat guys. Next kay dagat on lino kayo. Oh my gosh. Sila nanay guys, to pa sila sa ulahi. Wapas na to sila. Naghatod-hatod lang. Favorite ni Bentoy. Favorite to eh. Dito wala kami sa dagat. Wala sila nanay guys, naguna rami at sila ni nanay mag-apas na. Sila dito ni Lolo oh. Oh, sige. Wala sila. Dira ara mo sila mabawhaya mo at Islam. Oh, si Lord. Mato na po ko to guys. Abangan nyo guys. Ibutang na lang akong video. Bye. Ligo na ko guys. Wala to na ako si nanay. Pasingan na si nanay. Kami sa ay pinakasikat na dito na kami sa dagat. Dala si Lolo sa belang waves. Lakaw man. Siguro ka na ugan diha. Simpol na kayo. Dapat sabi gani putik limbun. Mo gani. Unsa na mong bit-bit lo? Baon. Belang hol guys. Nice kasi sa video. Look. Naguna mi dire guys. Sila na na tatay tapos lahi. Yan guys, linaw kayong dagat. Ha? Tudupit mo. Gali ka to dito sa Mamboro. Loy, nagtsada lagi ng dagat. Adaw. Ay sus, kamo istorya na ay mo pag Pagtas mo ito guys ha. Tawag-tawag kanina. Lagi na kayo. Diba? ayaw sa lagay mo dosbog halagay. Bless. Basta na sa tail na. Pagbuhat gani mo. Balik dito, Bless. Linaw kayong dagat siya guys. Nice kayo ang dagat. Di ako sa kung ano ang na pa nga. Ang tigwa nga mo kasama guys si Lolo. Dali pangalan dana no. Dana. Dana ba sa dana? Saka o dana daw yung tinulo na ito. Diyan may nasaka si Baka lagi si. Hoy, Ito sila ito guys. Sige, wala kanikan. Where's? Ay, pisik-pisik sige. Mabasa ang cellphone. Where? wala dagay na sila ganina. Kapuro. Aman. Aga. Uy, sinige pa nung. Guys, tapos kayo kulit ko. Happy birthday, Cor! Nag-get ba ako ganina? True lang, Jud. Nag-nice ang dagat dire, guys. Oh, nice ka, guys. Linaw kayo. Diba? Gusto na sila gakaligo. Tapos di pa sila pakaligoon ni Lolo. Kaya iwa pa kaubahan sila ra. Si Jillard daw. na diya sa balay nga agmata na ng gali agdulay pag email di ka mo gali. Agoy. Dandog di ay. Susunod ko.
Sila dani. Sa babagsigang ng aka na. Woo! Agoy. Nana Santa Mercy, guys. Diyan namin sa dagat. Aman ako ba sa lobong? Nag-chat ako sa imo. Huwag hindi mo basaha ba? Huwag ko basaha. Sa timaya-mia. Uy, bagong nadalaga kay gibugas-bugas. Nakaupo naman si Mother. Ah, dawati Mother. Palihog Mother. Okay. Uy, ay, wild di. Ay, padawat lang ka. Wild na din ka. Nanay cake ni Ate Maya-Mia. Aman pa sila Lilin. Ito pa dito. Ito na mga bata, nangaligo na. Beno ka na lao mga gabay. Wala isang taga mapuad ay. Nay, taga mapo. Ay, wa kuno diyan ipangita ay lagi. Pangita dito ka na sa ilan ni Pidoy. Ipagian. Madam. Pangita tong dugi. Kay Raymond na nga cake, guys. Si Raymond na niya ang nagpalit from... Manoy budog. To budog. Ah, kambudog din eh. Si Dalawa bullpen. Raymond ang nagpalit. Yeah. Happy birthday, Manoy Budog from Momon. Parapin sa nang cake to. Kay ipawlakit na nagkuhan. Malain lagi naghitsurang balanghoy. Pagkalami. Ya, pedong pagdiyan na eh. Asa ro tong isang sugo. Happy birthday dog. Asar ka. Dali na mo, pero magtapok ka rin. Agbatong ta kita sila kay si budog baya ang nag-birthday. Napait pa man sila tubig. Si Mimi, naglusbog na magiging si Mimi dagat ah. Nakaswimsuit pa. Nakaswimsuit pa. Ana sila budugo. Dali na mo dire itlog. Naaman inyong kuan. Mayong hapon sa inyong tanan. Birthday karon ni Budog ug ni Koreana. Di ami diri nagtapok-tapok. Kaming magkapamilya. Wala diri si Mario, kay si Mario sa bukid. Unya na ay daghan ni mga pagkaon gipreparar ni Lilin. Uban to na mo ganina. Nakaabot Thank na ang you so much. Nakabot na ang makagaba. makagaba. Wagid ni si Mother mo ni siya ang Marites among pamilya. Unsay Marites karon? Walay update. Naay manok, naay nangka, naay humba, naay pansit, naay saging, naay sinugbang bangos, naay bulanghoy, naay kaki, tulo kaki kala sosyalan kaayo tulo kaki. Especially for me. Merry Christmas. Happy birthday Koreana. Where is Koreana? Hoy, dali na mo mga bata kay kanta na. Tito Momon. Gamay ang kuan. Kay kunaon na rin ta. Itaguina dito sa nay kuan. Dali dali dali. Mayroon kang happy birthday ni Kana, kang Raymond niya po na. ang Koreana. Kang Raymond nagikan. Ang puwi ma. Kaligong sa mo dito kay mga unami. Koreana from Ate Maya. Happy birthday Koreana from Momon. Goy. Happy birthday. Manoy Budog from Madam. Sige naman. Madam. Kaya kay Trinaw na. Tapos Goy.
Mami ka na may Sa samahan sa anak Kristo Santo. Amen. Lord, dasal kay salamat Lord sa grasya nga inyong gihatag kanamo Lord. Mga blessing nga dawat ni Lilin sa iyang mga bisan sa iyang mga followers. Ito din. California. Salamat Ma'am California. Pinay Beauty. Ma'am Pinay Beauty. At saka Sumabon. Tanan. Ma'am Giselo, maraming salamat sa inyo. O Lord, panalangin ni kining pagkaon Lord, kana sa mga tubangan kini makapabasog, makapansog sa mulawas o. Kini Lord, celebration kini sa birthday duha ka celebrant karon Lord si Budog ug si Koreana. Si Budog si Kuya na. Hello. Koreana diligan gapit dito. Amo pangayoon kanimo Lord nga daghan pang katuigan nga moabot sa iyong kinabuhi Lord. Kiring tanan Lord amo kining pasalamatan pinagi sa imong bugtong anak na si Ginoong Kristo nga moy buhi ug hari Dios nga usa ni gaban kanamong tanan hangtod sa kahungturan. Amen. Amen. Samhan sa anak. Dakuti sa nagkandila. Dakuti ang kindi sa nila para mag-blow, the candle. Wala na pa'y bulang hoy o. Kadila. Aw. Letter. Kapag magkuhan, itaplang sa naong ni Budog. Madam Felicilda, Joffrey Lee, thank you so much. Oh, wala nag-ulan diri. Daghang salamat, 571 viewers. Karon, o sige, mag-wish ka Koreana, o sa'yo wish ni mo. Pakto kita. Hindi tayo. Magdako ko. Magdako ko, kaya para mag-milyon na dayon. Unsa man? Si Budog na sad. Si Budog na sad. Kung sa'yo wish ni Budog. Magamay siya. Makauyam. Ate. Guys, share Ganta na. Sige, i-blue sa. Sige. O, sige. O, isa. O, asa nagi ka ng cake? O, kinsa na isa? Ay, wa. Mami. Miami ya. Irok ni ka mami ron. Sige, kanta. Ay, kanta. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Latak lubi ang cake kinailukdo. Ginakaon, kaon na mo. Dali na mo, dali na. Pangaon at pa, pangaon. Unsa ni nga pancit ramen? Very good. Ala, Ani udto tayong lahat. Mami Joy Rivera, wala na nag-uban diri. Kapoy na gid siguro to si Mami Joy. Ani udto Ma'am Joy Rivera. Ano man dyan, ito nabutuan? Kay wasa to'y tarong tulog. Panyututan niyong lahat, Dugay na guys. ito gabi eh. Ay, talagang sarap ito makalaag. Minsan naglaag siya. Ang mas lang ito sa niya karoon din niyo. Pamanamig pangaon, guys. Dagan pa kay sobra. Ayan. Marami pang sobra. Ulam. May humba. Hala, ang nangka, wanak wae. Mga bata, nagmaligo, nagbalik. Gawin ko ka lang yung matauban. Sa manaya, nagdala-dalam lagi kagabo ya. Agoy. Kalaki mo imong helmet.
Na-injury na siya guys, na-injury. Kaya niya ko nung joint. Naman, na-announce mong joint? Nagsaylo yung joint. Nang-snack sila, nang-snack. Oh. Oh, to. Tatay pangayo ko. Manguli na mi guys, kay hapon na. Kumanang mga bata, di pagid sila pangawas. Kung mga bata may patughan. Kawas na mo, kay manguli na ta. Manguli na ta, manguli. Sakto lang isa kadlaw nga langoy. Dinhi, walay bayad. Libre ni dinhi. Libre ni dinhi nga dagat. Walay bayad ni dinhi dapita. Kana sipaka na siya. Nay tower sa taas daw, nay simbahan dia. Manamig paligo guys. So manguli na dahil mi. Manamig paligo. Pamangkin ang mga bata at panggikawas. Mas 4 na ba ya? Mas 4 na pwede pang mga bata at pangawas. Upas lang na purai.